karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much, everyone. Og dinhi Dini manggut si Lola. Di kasaba na sa niya. Anak, hilom na. Bebe, pahiran ta ng aping ni mo, be. Pabalik ka lagi si Papa mo. Nya, dili na tato puyo sa tumbay. Aruan ni mangaway ni Papa. Sama, anak. Dili ka pa makasabot sa mong tingod na kahimtang ni Papa ninyo. Naay girlfriend si Papa. Naay iyab. Sama, anak. Oh, kadiyot sa abrihan ako, ha? Dini lang ka. Nasayop ka tingali o panuktok, miss? No, Mrs. Laceda. Wa ko masayop. Pwedeng makigsulti ni mo. Ako si Doreen. Ikaw? O kung si tuyo mo? Wala din si Brian. Ganiharang milakaw kung siya may tuyo mo. Ikaw ang gusto kong pagkiksultihan, Ilona. Kung nagtuo kang samukon kong inyong relasyon, nasayop ka. Dili na ko ipamukos ang akong kaugalingon sa tao nga wanay gusto na ko. Ilona, pamatia una ko, please. Kinsa nang kasulti ni mo, ma? May gipangutana lang, anak. Diha ka lang, ha? Ayaw pagbangon. Kumusta na siya? Kaluoy sa Diyos. Naghuwat na lang mi sa pagtugod sa doktor nga magawas na siya. Ug mahimo ba? Lakaw na lang. O naman tingali ti angay pang panagsultihan. Daghan, Ilona. Daghan ko gustong isulti ni mo. Pwes dili ko interesado. Ug makalakaw ka na. Ilona. Excuse. Sirahan ko ng pultahan. Mama, kinsa di ay iyang gipangutana? Ayaw na pagsusinak. Wato'y hinungdan. Mauday nga nalimot na lang si Brian ako. Sexy o gwapa sab si Doreen. Mauday. Ma, nilaklaki ka. Ngano ka? Yan sa dekatong babae. Wa, anak. Wa. Naluoy ka ni Papa, ma. Nagiaway na sad ni Lola. Anak mangina si Lola. Sikihan niyag away si Papa. Kung kapiin na muli si Papa, dili aplihan ni Lola. Mao ba? Nya, ingon dayon si Lola. Wa na muli si Papa kay tual ko sa iyang uyab. Kinuo ko. Misulti ba si Lola mo, anak? Diha di mo. Kadungog man ko. Kay dugay man ko makatog. Ug wa si Papa. Tupad man mi og higdagod ni Papa. Anak si Papa sa tunga namo ni Dudong Joshua. Ang inyong mangud, asa man di ay? Kung naa si Papa, anak sa kuna si Inday Janine. Kugwa si Papa, at to siya kang Auntie Elvie. Karon nga ni anak ko. Di na ta magbuwak. Buhaton ko ang tanan nga magpundok mo nga ako mga anak uban ako. Buhaton ko cute na. Ayaw na cute og lakaw mo, ha. Ayaw na ubiyak na mo. Ayaw na paglarga. Paninguhaon ko cute na. Sam. Unya, ma, nilakaw man to si Papa. At to asya siyang itrabahoan. Dili na sa tingali to siya muli kay iaway naman sa ni Lola. At to si Papa, ma. Sam, bahuay o na. Unya lang tamag padayon og hisgot pahin kang papa ninyo. Bahuay sa. Kaya ni ron ang doktor. Makigsulti ko. Unya, ma. Mubalin to og puyo, ha. Dili na ta dito kang Lola. Sam. Doreen. Baliog. Sorry. Nagkainom ko. Hubog yun ka, Brian. Dili kayo nakainom lang. Dali, sud na. Sorry. Kutawan ti kagabi.
Paway lang muna. Luna. Luna. Wa naman day init tubig ang thermos. Mag-init ko kamay aron madali. Luna, ganang naingon man tayo ni. Ano man? Nagpangyayaw siya sa nga ni Ilona. Luna. Sakit, Brian. Gisakitan ko. Oh, nahilom na siya. Nagkatuog na siya. Nagkatuog na labing siguro. Naghandom siya kag Ilona. Umawa, sultihan ko siya nga nakikita ko siyang asawa. Uto na, o gihapon siya magmata. O sa magkatambong siyang trabaho. Sukad maabot sa Ilona, pila ka adlaw na nga wa siya mo trabaho. Nakasabot ko sa imong gibati, Brian. O ang akong kahimtang sa imong dapit. Panakit butas lang. Ingon lang ko ni anak sa imong kinabuhi. Pero bisan pa, nagpasalamat ko sa imong pagdawat na ako. Salamat, Brian. Ma, mato ko sa ospital. I-check out na namo si Sam. Gisiminto man ang iyang bukton. Ug kung maulian na, kuhaon ra sab ang siminto. Tingalig to ana sa atong animal nga Brian. Nagpaupoy-upoy na sa to sa manghod mo. Aw, amahan man siyang Sam. Tuag ito ron. Aron may kaabag si Elwina. Utro po na igsuon mo. Humo kay kasing-kasing. Mula pa na bagyod gahapon ni Brian, bisag itunto na siya. Di na lang ta maghiskot anak, ma. Aron ako. Pahinumdumi ha. Wa pa gyud siya gitunol na ako ay. Bisag piso na lang. Wa gyud taon. Naapa manggudi atiman, ma. Sige, uy. Arin ako. Elvira, ayaw pa ba na ang animal nga Brian ha? Di gyud na makadayon dire. Ituandos ko gyud na sagdanan. Oh, nansa ka? Nansa ka, Luli? Kasi giyawan mo dia? Ay da, kipahinumduman ko lang si Elvira ba? Mato man sa ospital, kay mo gawas naman ko ng bata. Gingnan ako nga dili pa kuyugon si Brian, nga muhato din si bata. Di ko siya makasaka. Di sa tumuan niya, uy. Ho, mas maayo di siya mo pakita. Kay di ko siya makadayon, tinihamin. Okay na ang tanan nga makagawas ang bata din niya, ate. Natuog mo na gina. Adto naman ka ta. Aw, magtaksi na lang ta. Oh, sige. Andam naman sad ng pila ka nun. Pukawon ko lang na gatagan mo ko nagtambal ron sa doktor. Kuan day, tipa. Dini ba ang girlfriend ni Brian? Unsa? Bagagod niya naong. Yan sa man ka. May gibuhat siya ni mo. Wa. May pakigsultihan lang kuno siya nako pero uwa ko natagda. Naatol pag dinhi ko ay sagpaon jud na ko siya bali-bali. Uy, uwaw niya no? Unsa man ko na yan tuyo? Maulag ito, may pakigsultihan lang siya. Pero giabog ko na. Dayon gisirahan ako ang pultahan. Ay, kadaghan ros mga kabit. Puweras maayo. Aw, naunsa ba ay? Wagi maayo ana nila kay kabit baya. Ate, di sab angay nga pakasaduin. Kay wata mahibaw og nagpakaulit tao sab si Brian nga to niya. Humukin siya ilong. Kay naburot man dayon. Sam? Nagmata na ay. Nak, ato na ta. Bangon na. Ay, bless ni auntie, oh. Bless ko, auntie. Okay na ka? Kay mangulit naman ta. Kuhaon naman unya ning gisiminto, auntie. Oo, bitaw. Kung mabalik na sa hustong lugar ang bukog nimo. Oh, sige na. Bangon na. Magkuha na kong taxi. Please, ate ha. May kayo magawas na kita. Wala ki si Papa, ma. Huwaton sa nato. Sam, busy tingalis papa ni mo. Dito makalugar ka ni. Kuha na kong taxi, Lon. Sunod lang mo. Hilo man kayo si Sam, Lon. Hapit na lang ta maabot. Huwag yun magtingog. Nangita ng Brian. Ikaduhang iskay na unya ta diha, driver ha. Musod ta diha. O, diandam na namo ang inyong kwarto, anak.
Gipangilisan ko ng hapin sa kama ug ingon man ang mapunda. Oh, apo, okay ka na? Nanampok naman hinuon kang isa dito sa ospital. Uy, apo? Uy, wa ko pansin na daay. Wag gani mo amin. Maldita yung apo hada. Ay, gisapot lang to ma. Pasagdi na lang. Kain man maliwat batao eh. Maldita man. Hala, mangutana ka pa, ma. Naagod ni mo. Gikasab-an man sab ko nimo iyang amahan dito sa ospital, ma. Giaway ko no ni Miss Brian. May gani kay kasaba na to. Kung di pa to sa bahay, gituandos ko na to sa ganan. Ma, kung may kasuko ka man gani ni Brian, ayaw lang gud padungga ang mga bata, labi na si Sam. Butan na pa yan na si Sam, ma. Og mo ba ipasabot ni mo Ilona? Nga mo konsinter lang tas yung pamabay? Nga mo sabot lang ko? Ha? Musabot lang mis papa ni mo? Baya ano? Kung ay gusto ni mo, gusto ni mong mahitabo, ikaw ang labing uplok nga asawa, gaga. Hey, Ludi. Mo na isugat ni mong Ilona sa iyang pagpauli. Isaba, yaw-yaw. Da, naglagot ko hamin ay. Uga ka mahibaw, unsay gikalagutan ko. Igo na lang mo anak mo, uy, pa. Gusto mo pa huway si Ilona. Gikan pa sa pag-abutan na ay, wanay hustong pahuway. Sige ate ha, arion sa nako mga bata. Kadiyot una, de Ilona. Doon na kayo nalimtanak. Angon sa man, ma. Oy, makapay ubos ko kaday, oy. Nalimot ka naman lang imong inahan, oy, nga nagpalarga yun ni mo, aron makatrabaho ka dito sa gawas. Tagin ako, day, oy. Mama ba ya? So ka, day. Tagi na, day. Tagi aron takumba ba na inahan mo. Nimdamin, ay. Ugma na lang, ma. Nahurot na gid akong cash. Magpailis ko og dolyar, ugma. Mapahuway unamik ang mga bata. Ugma na lang. Lon, imong cellphone ay ni ring. Tubagaw na ring. Kaya ate. Hello, Josie. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!